Ito na ito te. Pag-ampo, Diyos nga tamahanan, tumuran sa bugma o kaluoy. Nining adlaw kami nagadayon sa salamat kanimo sa mga kanimo grasya nga imong hatag kanalan. Maingon man usab Ginoo nga ang imong panalangin hatag karon labi na gayud sa duha ka binuhat, si Janos o Robin. Nga buktoson karong adlaw nga unta ila kanunay batunan ang mga hiyas sa paghigugma, pailog o pagkabatilod-anon sa usag-usa o gubani sila kanunay sa ilang lawig, sa ilang paglawig uban sa ilang mga anak. Kini among pangayo nga ginatiso nga among Ginoo. Amen. Gihangyo ang tanan sa paglingkod o pabilin o pagtindog ang mga kasunon. Aduna balinhi na hibalo nga aduna yung baba o gusto na musupa o mubabag sa ilang kaminyo. Ito kasi ito kanan. Ako isira na puntahan ito sa mubabag. Ini ang kasal sa duha na nagkontrata tali Janos o Rubin ang kaminyo sa sagradong nga relasyon. Busa ang ritual sa kaminyo tali sa duha ka mga Kristiyano, dili kinahanglan usa lamang ka sibil nga kontrata, kundi dili usa ka sosyal nga seremonya, kundi usa ka serbisyo sa pagsimba. Kini usa nga paghalad sa lalaki o babae sa matag usa, gipaambit kini nga usa ka malipayon nga pagsaulog sa presensya sa Dios o nasaksihan sa ilang mga pamilya o mga higala. Ang Diyos gugma, kanto magpabilin uban sa Diyos, ang Diyos magpabilin diha kanila. Gugma sa Diyos, gugo sa ato pagkasing-kasing, pinagi sa malang Espiritu, ang ihatag ka natin busa, ipahayang nato ang atong tugot, pagtugot sa iyang gugma o pangayo. Labi na ang lalaki o babae, nahapit na ang isa sa usa sa iyang balaan ng mga panalangin. Mga kaigsuunan, nagtapok kita din ikaron aron pagsaksi ni Janos o Grovelin nga ipahayag sa publiko ang ilang katuyuan nga magkinabuhi nga mag-uban isip asawa o bana. Niining okasyon, Janos o Grovelin inubanan sa ilang pamilya, mga higala o mga paryente aron mapaghimatuod ang pagpili nga ilang gihimo alang sa usa-usa isip mga kapika sa kinabuhi o ang ilang pagtagpo sa ilang kinabuhi na mag-uban. Gihangyo ang mga ginikanan sa kaslunon o mga sponsor sa paglaro. Ginikanan o mga mga ginikanan o mga sponsors. Andam baka mo karon o sa kanunay pagsuporta o paglikon ni kaminyon pinagi sa paghatag sa inyong gugma o pagpakabana ang tubag o andam kami. Janos, imo bang dawaton si Robilin nga imong asawa na magpuyo mo duha sa kasagrado sa kaminyon? Musaad ka ba nga imo siyang higugmaon? Ug nga makikuban ka kaniya sa paghimo pamuyo nga mula hutay ang gugma o kalinaw? Imo bang matuoron ang inyong puyo nga makikuban ka kaniya diin kamo mahibalo sa kalipay o katumanan sa gugma? Imo bang ihalad kaniya ang imong pagkamatilod-anon sa tanan ng mga pagsulay sa kinabuhi o sa imong kagalingong kabubuton? Imo bang ihatag ang imong kagalingon kaniya lawas, una-una ug kalag? Nagikan karon ikaw iyar gayod hangtod nga kamo mabuhi. Tubag, yes, Robilin, imo pang dawaton si Janos nga imong bana na magpuyo mong duha sa kasagrado sa kaminyoon? Usaad ka ba nga imo sa higugmaon o nga makiguban ka kaniya sa paghimo pamuyo nga mula
lahutay ang gugma o kalinaw. Imo bang matuoron ang imong tuyo nga matiguban ka kaniya di ka mo maibado sa kalipay o katumanan sa gugma? Imo bang ihalad kaniya ang imong pagkamatinud-anon sa tanan ng mga pagsulay sa kinabuhi o sa imong kagalingon kabubuton? Imo bang ihatag ang imong kagalingon kaniya lawas unahuna utalag halikan karon ikaw iya gayon untod na kabubuhi. Diba? Kamong mga ginikanan ni Janos o Robilin, mahimo ba kamo sa tanan ninyong mahimo na magpabili ng ilang kaminyoon sa maabot nga mga katuigan? Kumusahan ba kamo na magpuyo alang kanila o magasig kanila na ilang tumanon ang mga saad nga ilang gihimo karong adlaw? Kubag oo mahimo ang saad kamo. Sing-sing. Ang singsing, simbolo sa kaminyoon sa duha ka pagi. Ang pagkaputli sa bulawan, simbolo sa kaputli sa inyong gugma alang sa usa-usa. Kung ang way kinitubang tuyok ini, nagsimbolo sa way kinitubang saad. Din kamatayon lang ang bungkag nini. Kasi kung dumanan sa inyong saad, ihatag dawata kini mga singsing. Ari ka sugod sa groom nga po sa bride. Magaya siya sa singsing. Para sa bride.